Kaya po dagiti bulong. Nagaduda manan. Kaya po nakagagaga magamin dagiti mo't kay kayo mo nga agitindag mo ti bulbul. Ay, nagpintas talaga ti aldaw ko tata. Oh my God. San nagpintas dati weather. Kasi talaga ti ket nga weather. Ay, po. I love it. Ay, Martes gayam tata. Aldaw dagiti manamay. Agpayson sa nga talaga di kung kunada nga dagiti manamay ke ipaspasuda dagiti biktimada. Kaya po, nakabutong. Madam, kasana yung mga naibaga mga manamay mo ni anti-training? Apay, ada ni naganak? Naglawag mga iso na ti paspasagidan nyo, madam. Hangka man nag-aramit ti istorya si Kalagring. Nagpalusot kay pa lang, madam. At least, hanak na pala ti nagtuma di nga agserserbikan ti simbaan kuno ng leader na ti pagkatismo sa kada pinakatakas ti ugali. Aba, akalain mo yun. Nagtakas lang ang isunan tapos nagtakas pa ti ugali na. Ano yan? Terno? Ha? Saka naman namayak ko ma. Iso natin mo na nga tamayo ta pagkabibawag tingiwa na. Ala, nakabutong. Agpaiso nga talaga di kung kunak nga man na may iso na. Madam, wag kang OA. Makagawa lang ng kwento eh. Agpaiso mo, nang mga imbagana, di ba? Kuna na madam na anti-training nga iso tinang ko. No iso na ka no agpaiso nga man na may. Lakay timun na nga gamudon na. Ha? Sa plita ka iso na ti ipos pagi no ka. No dita ka marupam nga isa plita ta ipos pagi di mayat. Baka mas agkure paspas ka pay. Ako ba talaga inaasar mo? Ay haan! Apay, katungtongang kaaya. Haan, ngam paspasagitan na. Anya ko mga gapo nga pasagidang ka. Basta amok masyakti pasagidang. Napintas ti aldaw ko tatan, sinisira mo. Amo yung madam, dakay ti nangirugrugi, tata dakay malagarot iti maasar. Amo yung agpaiso nga talaga di kunada nga huwag mong gawin sa iba ang ayaw nilang gawin sa'yo. May saka mo. Pudno data ko na malagring. Iso dati mangirugrugi ka iso da lagayam iti mapikon. Ibagam lang no niya ti kaya mo ta itad ko kinyam. Anya, kaya mo ti apawin no gulo. Ay wag mo akong hinahamon. Talaga nga lugubang ka dita. Amo yung madam kasla kay laubing. Kaano kay nga tanga agkapya nga duwa kini anti-training over my dead sexy body hangkam tupulos agkapya data nga babae. Ha? Di mas lalo kinyak. O kasan no palalo ti aya mo nga hana nga makita nakarkaro kinyak. Talaga. Huh? Tsaka. Mas tsaka ka. Bulad. Awan talaga dagiti duwa nga agkaruba. Kaya po, no apay maggamin, nakat ano man lugar nga pagbalayanda, duwa da pala ti nagkaruba ke agpada da nga may past issues na hanggang ngayon, madidam lagar nga mapakawan ti may sakit maysa. Kaya po aya dagiti duwa. Awan, tasla dala ubing nga duwa.